Mitahan sa Cebu City Police Office CCPO ang upat ka mga sakop sa Tau Gamma Pi Fraternity nga giingong mo'y mibunal sa usa ka Ronel Bagyo nga resulta sa iyang kamatayon niadtong Disyembre 10 sa milabayng tuig. Si Bagyo namatay human nga gipaubos sa initiation rite sa moong fraternity. Ang upat og laing usa nga wala mutahan. Mo'y una nang gitumbok sa kapulisan nga mo'y mipaubos ni Bagyo sa Hising. Base usab sa testimonya sa witness nga dungang gipaubos sa initiation sa namatayng si Bagyo niadtong Tungura. Giubanan ang upat sa ilang abogadong si Attorney John Patrick Umpad. Sanglit gikatakda man silang muluwat og extrajudicial confession. Gikumpirmar ni Umpad ang impormasyon sa kapulisan kalabot sa kalambigitan sa 5 ka mga sospek. Di pa hinuon makabutyag si Umpad unsa ang papel sa matag usa kanila atol sa initiation. Apan gayong matud pa pulos kini ni angkong nakabunal sa biktima atol sa initiation. Both matud pa sa upat nga masulbad na ang kamatayon ni Bagyo. Hinungdan nga nakuno na sila og patimaw sa CCPO. Ang istorya sila ng gahapon, surrender sila para dili lang gid taon masayang ang effort sa gobyerno taon nga para papangita nila. Para pud taon ma-satisfy ang publiko, para pud mapakita nila sa publiko nga sincero sila sa ilahang sala nga gibuhat. So andam lang to bangon lang usay. Yes, ako gyud sila nahabi gahapon ningon sila nga andam na may attorney nga unsay may tabo namo. Nako sa ginan nga subay lang kita sa balaod nga ato ning atubangon nga lalaki. Dihang gikuhaan sa ilang habig, wa na mo detalye pa ang upat sa ilang nabuhat ngadto kang Bagyo. Apan mi padayag nga pulos sila andam atubang sa kasong isangat batok kanila. No comment na sa karon. So, no comment. Pero boss, apil ka, diha ka, naka-witness ka during that alleged easing for initiation rights? Mo sa abogado lang sa ako karon mo kan. Mo Para masulbad na ba? Okay. Masulbad. Oh. And nakonsensya ba mo? Ani? What? Oo. Ang Public Information Officer sa CCPO nga si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay mibutyag nga karon nga mitahan ng upat. Hayan mas mulig una ang kasong isangat sa kapulisan batok kanila. Gihikay na ang kasong kalapasan sa anti-hazing law batok sa 5. Di na hinon arestuhan ng upat human nga sila muluwat og extrajudicial confession silang abogado. Sanglit wa pa man sila kaso nga giatubang sa pagkaron. One usab masulod sa hot pursuit operation ang ilang pagpatimaw. Giklaro sa CCPO nga makonsidera lamang nga case closed na ang kaso sa kamatayon ni Bagyo. Sa gayon nga hingpit nang mapasaka sa kapulisan ang kaso batok sa upat og sa lain nilang kauban sa korte. Yes. Katong sa una pa. Yes. Murag kuwangan sa usa. Kuangan niya because one of them didn't decide to surrender. Upat ra may nakadesidar. And we cannot force them to surrender if they do not want to. Kahinumduman nga si Bagyo namatay human gayong nakaangkon og grabing bunog sa kalawasan. Resulta sa hising sa Tau Gamma Pi Fraternity niadtong Disyembre 10 sa miaging tuig sa Barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.